Hi! Nami karon diri para sa among kuan, sa among lingkuranan para sa Piso Wi-Fi. Piso Wi-Fi. Dara, ang Piso Mayo kay Wi-Fi. pagabuhat. Ang among buhat Ang engineer, si engineer. Hello. Hello, ako si Muchas. Nami diri. Akong panday. Ako ang assistant. Ako ma-engineer. Kani diri para connect na kay lisod kay tanan kong naa sila diri sa sud. Tungod kay dili man pwede nga magdikit-dikit kuan among internet. Ana among ini among kuan among serokanan. Xerox among naipa-print na yun dara ang nagada si Muchas Siyempre. mara kani mo ni mong piso wifi so need me og Mo ni batang lingkuranan para sa mga kuan sa among Chas, dali Chas. Hapit na sila mahuman. Hindi buang nga ka ay piste. Oh, bawo ko di ni mabarsang prula. Naman kung kumaga. Bago ba yan na iyang short? Oy, ikaw gyud. Ay kablakan sponsor na picture. Sabi. Dolmis Calzada. Whoop. Turn. Nara murag kons pate. Tokloy. Among unsa na average gamers. Kada adlaw na gyud ni siya masayo kayo. Dai ka Kloy. Tokloy. Si Ian. Ah. Rodilo. Na 6 ka unit. Ang usa guba. Lingkuranan. So no need na ari na diri. Ara. Chas. Mana Chas?